guys, maayong buntag. Guys, ani ako karon guys, ako ang panimalay. Pilang adlaw guys, wa nako kayo maka atiman og vlog kay ngano man naglakaw lagi ko guys, doon ako yung mga tunong. Di lang nako isulti ani. Pinaagi na akong pag-video sa akong mga tanom guys, mag-istorya-istorya lamang pud ta ani. Mao ni ako ang gipang tanom guys, samtang ni ako dinhi sa among panimalay. Mananong tanom jud ko og mga utanon guys. Pero lagi dili kay ka builo kay dagat man na abot magbawd ani. Ang inalisngaw murag apektuhan jud ang akong tanom guys. Pero sige lang. Ako ko pong kamuti guys na nangamatay ang dahon ani, labong maunta ni. Tungod lagi sa habagat naapagani mga laos mga laos sila guys. Wag na ako gamitig abono guys. Kay gusto ko presko nga utanon. Mao pa ni pagpananom guys, so normal lang tingali bago pang tanom, wa pa kay mulambo. Makautan-utan na pod mi ani. Lisod kaya mo sitwasyon ani guys, sus kino atong lapok Pamaabot sila si Mister ni hay bawod naman hinoon. Gikan pa ni nag-uwan guys. Di padugay ni tuhak ang uwan. Naguol ko kay giulanan tong ako ang mga mananagat adto. Bahar ba to ilang paon gabi maopay pag-ugsod. Kini guys, wala ko ni payaga kay bulang kong maghangin bitaw dako man kainig ikatabang dipinsan pag amo diring pamujo guys ari. Magbuhat ko ari og utanan. Yan ay akong pitsay. Kana ana unang kuhaon ana guys. Ang kuhaon na laman yung mga tanaman guys. Ibutan na po sa lain. Lain na pong area. Kay labot pa wa naman po mubuwak siya. Ako po ng riperon guys. Kaya naguba na. Mo nang gibalhin na naho sila ari guys. Ang gibalhin na mga tanom dito man na. Aron na po nang gibalhin na. Makabusog sa mata guys, basta tanaman na busog ato ang kuan. Tubigan na pod. Diring dapitan na puno na pog tanom. Asa man to na itanom? Bisag na ako sa dagat guys, nananom gihapon ko ani nila kay basin og maka anira taani. Malipay yung ta ko pero sa akong pagtuo guys murag di tingali mulambo ning akong dragon fruits kay landong man gusto man ning dragon fruits ug init. Ako to pilang adlaw guys nabidyaan ako ning maong mga tanom. Naglakaw-lakaw lagi ko sa kabukiran guys kay doon na may mga lakaw tubigan gani maupay pagbahaan
Dahang basura na anod na. Magpasensya jud ko ninyo guys kung pa nagsara jud ko ninyo madungog. Kay murag ga-adjust ko sa kung oras guys. Nana sila guys. Niabot na jud ang gipaabot guys. Ako ang mga mananagat niabot na sila guys. Nisugat pa daw mo ang lab asiro. Gikan na sa pagatpatan guys, nangumpra na si Jan. Murag na siya isdang nakuha. Mo ni kasagaran namo kay nga panginabuhi ang pagpanagat. So kanuna jud ni na kung mapakita ninyo guys. Dita kakita adto kay tuwa man sila tugod oy. Ug ari ta ani ang tato mudunggo makakita ta sa ilahang mga isda. Tuwa naman layo. Patong hunasan adto guys. Adto. Anak sila dunggo anak. Nidunggo na si Alvin. Ang naana si Alex, si Berto, og si Aladin. Aladin ba ning dunggo? Ha? Nanawag ba Lurito gudron doy? Nanawag na ho og nanaston ipaato sa ila kana ako na iyang isda. Basin na ato abi murag naabi ta gababag sa iyang baldi. Paluta lagi di ay. Usay paon ka ato niya gabi eh. Gusto nta ko ato guys pero lapok lagi. Kasi pumuuwan. Imo nang ihatod ato doy? Oh. Wada ka managatek. Napapag